Pila ko kaadlaw nag-diet kuno ko, char. Mga 5 days. Diet ba, gagmay kinaon. Ang atong pamahaw guys kay nangka nga salad nga naay tuno. Ha? Puso. Aw puso di ay. Puso sa saging ba. Then ay lumpia. Lumpia. Dayon. Fried chicken. Mahal ta. Karon murag mukaon kog daghan kay aron baba anang kanang aron napo koy protina ba, char. Kaon ta. Sasawan. Sibuyas, kamatis, o kuan. Ahos o may kalamansi. Ano? Kalamansi. Pansi kayo. Habhab. So, saging. Menok. Sausawan mo. Lamig kayo. Tago ko ang pansit. Akong rep. Okay. Okay, akong ano ito. Imagine ako na ako sa mang inasal. Akong rice mula kwan. Akong rice mura ni pila ni kakap? Dua daw. Makanli rice ako ron. Puso saging, ayay, halang lagi. Mula kakaon kong sili ba? Halang. Halang yun. No. May sili ni? Ayay. Halang. Halang. Ang sabi ako puno na ni? Tubig. Ha? Tubig. Laoy, nakakaon kong sili, ahay. Halang. Mag-vlog tahan to mo man ang video. Okay. Madermaring vlog niya. Subscribe po mo diha. Uy, maluwi taon mo na ako. Maglisod sa kaon no ko. Wala tayo bag-ang. Akong bala kay hindi po na lang yung tulog ka buok. Nasa tubangan. Dati sili ni. Halang nga, uy. Halang yun. Dagan ang sudan.
Ako nibili para paniod to. Kanilang kanon. Crunchy fried chicken. Mura po may mukbang. Puso sa saging. Sabi nyo guys, lamig ba ng puso sa saging, igulay nimo sa bangus. Nakuan mo anak, atry mo. Sabaw kag bangus niya, ang imong igulay puso. As kang lumi ah. Kanong gamay be, kaliyo. Nagdugang yung ko kanong kay Peto kadlaw nga ang kinan-ano. Wala mag 1 cup. Na sa amin karon ni Banos man pud hinuon. Duwa pa uy. Salamat. Dahil sa bawan dayon ang kanon og tuno sa nang apso. Na. Wala na. Wala na sunod doon. Tilok to the max. Huwag mo magdahong na ang sausawan din ay sili. Kung magpamahon ako guys, mandab ako. Kaya akong anak mabutay ugma. From Visayas. Gikan siya sa Boracay. Nga lagi kumakaon guys. Hab-hab.
Bago magkaon guys, mag-cha. Cha nga Lipton tea. Ang pala, gusto akong tsahan be. Maglasa rin. Thanks for watching. I'm yours truly, Madermaring Vlog. Subscribe po yung taon mo. Yung pobreng marir, madermaring. Char. Salamat kaayo ha. Sana busog kayo ka guys. Inom dahil kakuan ang kanang cha nga Lipton tea. Asarap, ano ko asana. May ang Lipton na Wala. Ha? Kung naman ginom ko ba asa ang Lipton na? Kaya isa ka mo? Kaya palang pula. Wala. Kaya wala ni. Sa dila na ako yung ako guys, dagang ko pag-inom. Tuan. Kaya mga titi ba nga mga herbal, lagundi, mga sangbong, sa pato. Sa patuhan? Banaba. Banaba. Muna. Ini kalamig sa tsa. Malang tao guys. Ya, busog kayo ko. Dahan sudan. Silbili lang po sa panito. Salamat ha! Thanks for watching. Subscribe po yung tao mo di ha. Madermaring Vlog. Bye-bye!